giingon sa atong salmo nga sa to ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Heaven and earth are full of your glory. Pasabot, way lugar din his yuta nga wa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kung naa gani ang presensya sa Ginoo, ang tanan mahimong mapuslanon. Nigilingay mong tupad. Ing na mapuslanon ra na nimo ang color sa imong buhok. Ing na. Orwa na nay kapuslanan. Pasabot, ako na ning ilisan. Mapuslanon pa na nimo ang imong kilay. Mapuslanon dili. Yang ano imo nang kiskison. Mapuslanon pa na nimo ang imong palupyan tube. Nganong imo manang ipalaygate. Mapuslanon pa na nimo ang imong sa to'y tawagan sa laki vas deferens. Nganong imo manang ipabasiktomy. Mapuslanon pa na nimong imong mga reproductive hormones kanang mahimong bata. Nganong imo manang imnan og pills nga makapapatay ana og uban pang pangutana. Mapuslanon pa ba na nimong imong bana? Nganong imo manang yaw-yawan? Mapuslanon pa na nimo imong asawa? Nganong imo manang substitutan? Hinana ba? So ang mapuslanon, ang kapuslanan sa usa ka butang magamay man ug madako, ang kapuslanan sa usa ka sitwasyon mabati man ug manindot sa atong paminaw mag-agad kun atong ilhon nga present ang Ginoo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gitudluan niya ang taga Atenas. Ingon siya, doon na mamoy gibutang dinhig Dios nga wa ninyo mailhi. Unsa may kapuslanan anang Dios nga wa mailhi? Iya dayong gipaila si Kristo. Iyang gipaila. Nidawat ba sila? Wa sila mo dawat ang kadaghanan sila. Balik lang taugma oy. Ngano man kay wa man mo igo sa ilang huna-huna, di man sukwahi man sa ilang mga nakatunan o ilang standard, ilang gisalikway. Mao na tinuod ang tibuok yuta o ang langit puno sa presensya o himaya sa Ginoo, pero dili na siya mahimong tinuod kung ang atong hunahuna o kasing-kasing dili mudawat. Kinahanglan kitang mudawat. Mao bitaw na nga dinhi sa atong simbahan, ako gid mong gitudluan pagdawat sa kabubuton sa atong mga ashirets kan labi nagmadomingo abisag karon na magitay aser no, diri lingkod ana no, kanang magbuot asa lingkod kana gamay ra jud kay nang butanga, kanang magbuot asa siya lingkod di gyud mo tuog asa siya palingkoron. Gisaway na nadaan ni Kristo. Yan siya, kung kamo mo tambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, pag-agad mo, asa mo palingkuron. Nga naman, obedience is very important. Kay kanang doon na natay gitawag og obedient mind, obedient heart, ang Ginoo sayon kaayo nga mulihok din hinato. Pero naa ganitay gitawag og disobedient mind, disobedient heart, lisod kayo paglihok sa Ginoo. Maglisod siya kay ang Ginoo magud mga igsoon, dili ni siya mamugos. Kinahanglan gid ni siyang ato o sa siyang dawaton una pa siya mulihok. Di ganita mo dawat, naara gyud na siya diha magpundok murabag tubig. Kabantay mo tubig, aw na pa ba mo'y tubig sa inyo? Daghan pa.
Tubig ba? Pagkaron, pag eksperimento, igabot ni mo sa inyo. Huwag naa kay gamay nga vial. Kana bang gamay nga garapa ba? Nga na ay sungsong, na ay sealed. Ihumol siya sa inyong dako nga balde, tubig. Nya, i-sealed siya. Sirad iba. Nya, human, dangtag mga 1 minute, kuhaa. Na isod tubig. Ha? Masudlan og tubig? Ang niingon masudlan, mga buangon mo. Di masudlan, oy. Pero naa siya sa taliwa sa tubig. Pero gimo siyang ablihan, kuhaon ni mong tabon, ihog ni mo siya dito sa balde, puno sa tubig. Kuha ni mo, bisag 3 seconds lang, ikuha ni mo, awa na, puno. Awa mo kasabot. Parihara sa nato, siging simba, ni atas kalibutan, nagpuyo, pero siging pangutkot, o kapait, yun, kalisod. Nganong galisod man ka nga ang tibuok langit o yuta puno man na sa kaayos Ginoo, sa himaya sa Ginoo. Nganong galisod man ka, awa ka mo dawat sa Ginoo. Muna ingos Kristo, dawata gininyo ang Espiritu Santo kay maunay mo tudlo ninyo sa kamatuoran. Sige manggod mong gukod anang dili tinuod. Pananglitan, gusto jud ka nga good health kanunay. Tinuod na dili. Ha? Tinuod na nga kinahanglan yung di ta masakit. Dili, oy. Masakit yun ta. Pangandam na lang inikasakit ni mo. Nya karon, sige ka gukod nga di jud ka masakit. Nasakit man ka, di na stress ka. Pagka-stress ni mo, patambal ka. Di man matambalan ang stress. Ni samot ang imong kasakit. Bisag na apa kay ikapatambal, di lang yapon ka maayo, kay nga naman, ang imong kabalaka, ang imong kaguol, maotoy pinakasintro sa imong sakit. Kay di man ka gustong masakit. Ay kanang kamatayon, ang sama ng kamatayon, malikayan, dili. Pero 100% ninyo, for sure, hadlok mamatay. Kinsa din ang gusto yung kayong mamatay. Tasan ka mo? Na iniisa, mga tiwasonon rin ba kaya? Panabla naman ang inyo. Oy, bisan pag kana ganing nanas ICU, og imong ingnon, okay na kang mamatay. Father, please pray for me. I want to get well. Anak pag yun. O anahati, wasuno na yun kaya na. Mugastog og minilyon. Usahay pa, mugastog binilyon. Aron lang yun maayo. Ato magong i-deny ang kamatuoran. Kaya ang ato manghuna-huna, mao'y atong gisunod, pasudla ragod ng Espiritu Santo. Puno magidunta ang yuta sa himaya as Ginoo. Pasudla ing na, come Holy Spirit, enlighten me, guide me to the truth. Nganong di man gini maayo ang akong sakit sa hawak. Ingon dayong Ginoo, hapit na kadi kalakaw. Muna pasalamat matag higayon nga makalakaw ka. Muna inigmisan ako karon, nya di kayo sakit akong hawak, okay ra. Moingon dayon ko, salamat Ginoo kay hapit na rabani. Ignaog na ko sa hagdanan, nga okay pa ignaog, salamat Ginoo. Di ba magsikong pasalamat? Din ako magsikong na huna, di unta ni mo sakit. Mas maayo pag magpasalamat ka. Muna inigtanaw ni mo sa amin, napakay kilay, ayaw pangiskis, inasalamat na apakoy kilay. Igtanaw ni mo, napakay buhok, salamat na apakoy buhok. Siging ka-conscious anang colors buhok. Igtanaw ni mo, napakay naong
Ayaw nagka-conscious anang color sa imong ngaong, unsa na say imong paliton kay inusnos diha, unsa na say imnon para mausab ang color. Grabe nakikastanan. Dawata na lang nga naa kay naong. Ana. Sige, lingay mong tupad. Ina, praise the Lord, buhi pa ka. Ina. Ay, usahay rabano, din agit ta kapasalamat kamong mga ginikanan, permigid mong masipyat ani. Igtanaw ninyo ikabuntag inyong anak, nagloko pa diha, wa pa mo mata, unsa man dayo inyong isulti. Unsa inyong isulti, niya alabi nagting klase, niya hapit na gyud ang oras, niya galoko pa. Unsa may inyong isulti? Bangon, bangon, ikang buang kag sigil kag katuog diha. Wa di ka kahibaw nga kanang pagkatuog usa na kadakong gasa, daghan na kairong di na makatuog. Kasigi nag-inom gani og mga sleeping pills kadi katuog. Inighigda, higdag alas 8 hangtod na lang kaadlawon, alindasay di na gyud katuog. Kadakong gasa nang nakatuog. Unsa may una nimong isulti, tan-aw nimo sa imong anak nga wa gyud pa momata. Salamat Ginoo. May kayong tuog sa akong anak. Anak, magyaw-yaw ba nung kang sige nagkatog, tanawag din anak makatog, di ba maproblema na sad ka, imo na sad ng patambalan, aron matog, niya karon kay natog, imo na sang pukaon, imo pag yung kasaban, kay ikaw may nagbuot, pangutana sa Holy Spirit, ang akong anak, wa pa mo bangon, niya oras na, para mo klase, unsa may akong buhaton. Basig hunghungan ka sa Holy Spirit, ayaw na lang na pa-eskwelaha kay wa na masanay sud-sud sa klase. Sige na. Gasigi na wala nag-computer, ay na lang nagpa-eskwelaha. Ana, dawata na lang nga sa karong tuiga di gina siya mo eskwela. At imana na lang na dinhi, kuyog mo kanunay, basin pa matakda na sa imong kabuutan. Kaya imo na sige pa-eskwela, ang barkada anak dito mo igahuwat, adto ra ginas computeran, magsige ra nag-cutting classes, nyag musod sa nas klase, magpunay ra nagbugal-bugal sa iya mga classmates, magsige ra nagpangbuli, ang maestra kapatyuno na kaya ng imong anak. Kay purti na ganyang konsimisyon na og naa na siya sa klase, moingon gud ang maestra, ay salamat ni absent ang panuay. Di ba? Basig makasabot ka na ba? Nga ikasabot na ni mo, maingon ka, praise the Lord, ako ning dawaton, at least buhi ang akong anak, di na lang na nako pukaon, andaman na lang na nakog pamahaw, inigbangon anak unya. Bangon na imong anak, dangtag mga alas 10 buntag, bangon na, huyatin, ma, loto ng pamahaw, ay, ganiharang andam dong, ano siya, di lang sa koskoy lama, siya, okay, baon ako anak, gisultihan ako sa Holy Spirit. Masay gisulti sa Holy Spirit, ma. Ay, nagsige man din siya monitor ni mo, anam di kay sud-sud sa klase, siya, nga ni Holy Spirit, kay bao, gida. Diyan sa may imong hunahuna, ma. Nagpagiya man ko sa Holy Spirit, di, ako lang ginang dawaton, nothing gonna change my love for you. Mo paraig din mo, ma, pwede din na lang yung kumuskoy lang. Kana, okay kayo. Di ba? Ang saban, okay na, dili. Uy. Nga naman dahil si Jesus naka-eskwela di ay. Sila si San Pedro naka-eskwela di ito. Wow, uy. Pero nangahimo man laging mga manluluwas sa kalibutan. Kay maulagi na, may grado kag sawa, basta giyahan kas Espiritu Santo, mahimo jud kang mapuslanon. Pero bisag taas kay kag grado, pero wa kay Holy Spirit, mahimo gyud kang way kapuslanan. Gani makaguba pag yun kag kinabuhi o kalibutan. Akan nilero na nga guba ang atong kalibutan. Unsa may hinungdan ani, ang mga tag-as kay grado mo iniguba sa atong ozone layer, mo iniguba sa atong mga sapa,
mo'y niguba sa atong mga kadagatan, sa atong mga kalasangan, sa atong mga mineral resources. Sila'y niguba ana. Ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa inyong mga internal organs, sama anang palaygit na nang pagsig-inom anang mga pills, kaning pagsigig inom na to kaon aning mga chemicals, sigit ang kaon nga mo'y hinungdan aning daghan kay cancers. Kinsa may nagbutag chemicals anang tanang pagkaon, tanang imnonon dinhis atong kalibutan karon, ang mga tag-as kay grado. Sorry ha, nga mao ni ang resulta. Nganuman kay wa man giyahi sa espiritus kamatuoran. Ang espiritu mas bakak mo'y atong gipalabi. Para gud anang laki himuong babay, babay himuong laki, dili din na pamakak. Ha? Uy, mga minyo bana murag ulitaw bisag kinsalay ika-partner og sex diha, basta di lang mabuntis, tungod kay kamao ko mo gamit og kondom, tungod kay kamao ko mo gamit og pills. Mga asawa, di na mga dalaga, siging uyab-uyab, uyab-uyab, tukhang-tukhang panagsa, total ligated naman ko, 100% naman ko safe. Nga buang mo, nagtuo mo di may mo apil na. Apil sa mi usahay, oy. Ma-apil mi. Oh, nindot biasa na. Pero dili na na tinuod. Muna rin natas tinuod. Pila na may hali na to. Kani mo na ni tinuod ha. Pila na may hali na to sa atong SBF dag para sa atong kumbento. Mao na malang ni atong slot karon. Nahunong na tong DCHS kay hurot naman to kahalin. Ang atong SBF dag mao na ni ang atong fokusan. Niabot ng atong halin og 20,276 na apay 39,724 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Sa ako nang ikaingon na ata dihay bayronon sa atong kumbento mga around 20 million. Ang atong nasubay-subay karon nga gasto mga 38 million, pero naa pa na yung mga 2 to 3 million nga ma-additional tingali, labing more or less. So naa ginas mga 41 million. Ang atong nabayad naa pas 27 million. So naa pa na yung mga 12 inana, no, nga makuwang or 13 or 14 million. Onya naa masatay huwam diha ng 27, nakahuwaman ta nag mga 8 million. So naapatay mga 20, mga 22 inana, no, pero sige lang 20 lang. Mao ni ug mahali ni ang tanan makabayad gid ta. Pero kay bawo man ko daghan man tang mo palit ani. Gamay ra man kay ni kun mosunod lang kita sa Holy Spirit nga moingon palit na. Nya kung nipalit na ka moingon sa nang Holy Spirit palit pa more. Di ba? Ana man